What's up mga kailo? Come back here again with another video na food! So, manglakaw mi karon sa New City Hall. Kauban ako si Joska dahil lang nagulat siya sa gawas ko sa nakumbag. So, eto dyan nato ni dito ay lang. Telling! Silpo ni Mama. O, yan ito. Kaday lang. Lang suga. Bye! O, naala! Let's go! Tarawang! Do you love me? Kita-kisa na tayo dito. Let's go! And so mga kailong, nanami diri ako karon sa New City Hall. Kauban ako diri karon si Josh. Pinakatisay sa Tibok Tagum. Shoutout tayo kay kay Kisa? Kang Rhea. Ipakita ro ni siya, inig ma-edit na ni bay. So, ang mo ang karon diri, mission na mo ron. Mission bay kay. Unsa ito na dara ka Paris. Sa to ang Kabataan, Pag-asa. Ay, kabataan, pangarap ni Rizal. Oh, kabataan, pangarap ni Rizal. Mo na pagtarong eskwela kay pangarap dahil mo ni Rizal. So, tanaw sa Dimidria sa Flower Garden diri sa New City Hall. Bago pa bini siya ngabri katong niaging adlaw lang atong Lunes ba. Lunes ni siya nagabri. So, tanaw mi kung sa jud siya kanindot diri Kung maingon ba nimo nga magpagmalaki natin sa ibang Ma-miss ka, ma-miss. Oh, na to sa laing mga lugar ba nga dili lang sila ang nainindot nga attraction para sa mga tourist. So kita pud na so libuton na to ni diri akong nindot di ba. Sige lang paistra kay mo na ako ang mo na ako ang branding ba para maano jud nga Boost Charles to man. So karon montage ta, let's go. So naami diri karon sa pinaka-top sa sa Flower Garden. Diri anay mga gazebo diri ka. Pwede nyo tambayan, mag-photoshoot mo. Mao diri gibutan dito kanang pwede mo mag-photoshoot diri para sa mga dira kanang magdibu or kasal ba. Pwede mo diri So nindot kay siya pero Kailangan pa siya limbisaan. gagmay ba siya dili siya ingon nga kanang tagas gud kayo. Pero fight sa magyapon. Bay bro nakita og spot nga nindot bay. Diri kas tunga Ay sa mag pan-shoot sa midriya against the light. Wala pa minahuman kay dagano jud mo yung pictures ba para appreciate ba. Niawa sa mi dito kay sang inita ba init jud kay makapasok panit ba imbis kay itom nakikita mangitom jud samot nahinay lang ang paggamay-gamay lang ba dili ta magpainit jud maayo dira kay lain ba magud kay dagan pag tao gusto na ko ba kay kanang wa jud tao ba para wide kayo kuha raw tanan. Ana ko ba? Ana ko ka selfish. Kasi yung overexposure ako magtang. Dagan yung tao dari nano may mga sakyanan dira sa likod. May mga bikers na abot dari. Baka na sila gikan ba nya. Karon dai nagulat kami kay Uncle JB, kay Lodi Petmalu. Gulat kami sa iya kay siya mag-meet mi diri aron. So amutahan na to siya chatan sa ako kadai lang Balik ra ko niya. So, dili din ni siya pang matagalan nga bulak kay sa sunod ay next month daw Next month daw niya kay mga laya na doon na siya tanan jud. Tapos pero ayaw. Oo, dili man siya dungan tanan. Nalay malaya pero dili siya ingon nga isarado ra sa inyo gipangulo ra dira kay pulihan na pud siya bag-o. Ngana ya pasabot. Ana si Uncle diri Ana si Uncle. May pa si Uncle na siya idea ba kita kay wadyo ta kabalo ka may lisan siya ay ba trivia ba di ba dapat subscribe dapat ka natin trivia diri dili rin tanan kabuang dapat mo ka nang mapulot ng mga aral gaya sa tong idol JB oy okay siya ba ngayon kayo siya padulong na daw siya sulat-ulat ang midriya. Dara mong busing Hello, may buntag. Naabot rin dyan mo ang diri Ay, pagkagwapa sa mga. Gani, gwapa ka Gwapa. Wala ka ba ito busing? Ito ng busing na dira So, unya dito kay total wala mo kabalo ko taga-asa man ang uban na mutana ko dito sa ilaha. Mutana ko taga-asa mo.
Naano sa tower sila masulti. Dili, picturean sa kanamo kay kami. Ha? Naano ba yung picture? Kamu na may picture sa. Naano may picture? Tapos ikaw, wala pa kay picture. sige, So, picture picture na. na dito ah. Tara, let's go! Go ka na kay good. And so, nasuguan ta kadali dito, So, na purpose na to pag-adto diri ah. Kaya nakatabang tagamay sila. Tabang, ano lang good. So, karon kay kauban naman ako sila diri ah. Human na may picture pero dili na mo yung man nun kay dapat nagay kita picture diri ah. Kasi mawala. Pahalata dyan. Kasi mga wala na di sila. Mga bobo talaga eh. Ano lang ang tagaasa ng mga nangadto diri ano. Wala ta kabalo, wala ta idea. So, isa ra mi dapat na buhaton no para makabalo ta, mang-interview ta. Saman. Interview ta. Saman na ako na interview diri ano. Pwede mangutan natin. Taga-asa ka te. Ha? Taga-asa ka. Mabini. Ay, taga Mabini pa mo te. Abi og taga Tagum ro te. Nagdayo jud para diri ate no. Indot kay te. Ano ko galing Manila. Welcome sa Tagum. Welcome po sa Tagum City. Balik-balik te. Sige po. Oh, kita mo to taga Manila pa tapos iuli ra dito sa ilang sa Pindasan para makita na sa tower diri. Wala sa tower dito. Inyala kasi kita Tagum. Mo nang laag na mo diri ah. Libre ra din ni siya, wala din siya bayad. Ha? Wala din siya bayad. So kung madto mo diri ang ready ra ninyo inyong camera. Click lang jud mo nga click bisag asa mo click diri kay nindot jud kay siya. Nindot kay siya guys. Kabalo lang mo. So, mga tara ano po sila gilaha oh. Grabe rin mga idol ako diri bay. Ito be. Ay kana Ludi kana. Ay, hello te. Taga-asa ka te? Taga-kuan. Ay, ano lagi against the light? Taga-asa mo te? Taga-asa mo? Hello? Layo maginabtan nila sa atin. Taga-napunturan pa daw sila mga ilong. Yeah. Ay, dire sila nagsigila pero grabe nung layo kasi sila mga inabtan. Kami mga taga-tagom rin na diriya karon kay. So, update rata mo diriya niya kay Murag. Haggard na kayo. Kita mo na. Ganahan ko sa ano bay, sa Sony bay kay ang yang god ang screen niya kay pwede na mabutang kag zebra kana zebra. Mo na siya tang kanang once ka mabutang siya dira meaning overexposure imo ang image or footage nimo, ha? Now I know. Sa pangalong. Let's go! Nalimaw na big sunflower diri kay sobra na kainit. So mga to na may dito sa Atrium kay mo nila event dito karon. Dagan may gyapon kao pero dili na yung pareha kaganiya kay napod yung mga band diri yung mga band ra kaganiya kay ako to sa tong mas siguro to nila. So mga to na may Atrium karon kay ha inya nga anyo Mar. Inya nga anyo. So, karon kay nangita siya pulpos. Abi ni mo wala ko'y pulbos. Nara kay pala. Ulat lang, men. Abi ni mo wala ko'y pulbos. Porket laki ko wala ko'y pulbos, ha. Laki pulbos dala permente kay tanawa ra ko nang naong Tanawa na. Ha, kita ka na. Agad kay ko. Muna magdala jud tag dili man sa ingon nga bayot nung magdalag pulbos no. Katong amigo na ko na siya nga nalagi pulbos dira abay. Ang bot ka. Kita ang igang kayo. Ugngan ko nimo buang siguro ko. Wala nindoy kayo naka-ready na sila dara kay na sila murag Disneyland. Disneyland. Yawa oy. Disneyland ang tawagan na. Appreciate yung Tagum ba? Appreciate. Woo! Tagum. Iba talaga basta taga Tagum ka. Muna bisitahan lagi ninyong Tagum ha, siguro balik-balik. Bisitahan yung Tagum ha, to subscribe mo sa kong channel. Mato sa MixGR ba kay hiyo na kayo kaniya kanay. Balag alam mo na, pati pamahaw ani bay pero sagdan na nato ni. Ginsa light na po do, tara to sa MixGR tara. Ngayon namin dari Look at So, pag-gawin na to tong superpower nila. Muna si Tihol na mo, si Tihol na. Kuya, okay na oh. Kita mo na. Sale na siya, sale.
Andot na siya sa 18. Hello, good morning. Kami dito mga vlogger naging City Mayor today. Kami dito mga Good morning. Good morning. Good morning, Paris. Paris ka muna Joshua niya. Naki-charge yung isa dito sa likod. Nawala na. Tapos sa diri abay kay bisig pag-ausol do diri abab na. Isod na ni pag-ausol. Nagulat pre ko ila Brandon dahil kay mag-practice magsayaw karon. Ay, vlogger na date ka? Dugay na yan. Patari ka. Dugay na na yan. 1 year na data sa YouTube. October 27 lang. Mga wala ka ba lang? Itarungan ng vlog. Ano naman kami sa Amis ka ba? Kami din yung mga taga I sat down by the ocean. It's that tears that I feel up with emotions. Could I taste them for real? Longing for you, oh, but I can't get back. What can I do when your train is gone? I don't wanna go back, don't wanna go back. If you are not with me, hey, do you read me? Go back to where we came from. If my hands are empty, hey, do you read me? Go back. I don't wanna go alone. Go back. If you are not with me, hey, I don't wanna go back. So kung na meeting dito sa LYDO. So karon kay nagready na sila diri ano. Kung nangutaan na mo kung sa gimitingan mo dito abot to siya sa ano Paris, kabataang pangarap ni Rizal. Kato siya kay kanang informations ba about kay Rizal kung unsay mga naambag niya, natabang niya sa Pilipinas, may ngana good. Init kayo sa flower pero dagkar kay mo kay tao, ngana siya ka famous mong laag na mustagom ha. Ah, mga laagan, darama ito nung tago malong buhay kwarta, mamaktas mo. Karon yung mga tumi dito kanang daraaw sa Gazebo. Yung mga baga mignaw nga. Kung ay magsundog sa mga baga mignaw. Dili bitaw kung gusto mo magsugod og vlog, dapat kalimutan jud ninyo ang word nga ulaw. Ha? Kalimtin ninyo na siya pero dili tanan nga ulaw ha. Dapat ilugar niyo butang niyo sa lugar ang inyong kaulaw kanang dili. Ay ninyo erisag maayo, malit ako na ingon ha. Kay basin day ingnan ka nga malibang nga diri sa tong asdal buhato nimo. Mo nang ilugar jud nimo kung ano imong kaulaw. Sige. Shout out daw. Hi, Boss Charles. Boss Charles. Hi, Boss. Hello, Hi, boss. Support sa imo ha. Gusto na sila ma-appeal sa vlog. Mga ano din ni sila. YC family. Yeah. Appeal sila tanan. So, Sunflower family. yan na naman sila kay Mato sa dito sa Unsa subscribe daw mo sa iyang channel. Chong Seras. Chong Seras? Si Kuya Chong? Cover man ako na. Sa Facebook, makeup tutorial. Barkada din mo day. Sige, shoutout sa mo kay Chong. Kasa mga karon unta balipan na sir. Wala pa ba siya napatay? Bitaw ka nang biyasan nato mo guys. Friend bitaw jud ko. Bye. Mato sa dito kay mag-charge kami. Pati dagan na magig taon. Dagkan kasi sila lahat to Dria kay kumala na mo nga. Kanang sikit kining ano Dria sa Taguig City. Ha? So lagi lag naman diri. Giangak na pod ko. Picture girlfriend. Mamalik mi diri mga alas 2 or alas 3 ana. Mga ano crew diri sila sir. Hey, sir. Hi sir. Hi. Let's nag-arrange sila diri karon sa ano para sa Christmas tree nga pinakadako. Dako kayo. Dako kayo siya. Dagan nga ready na sila Uncle. Hi Col. Sila. Col. Hello. Subscribe mo sa akong channel. Asa man? Ay tura, amis pinakataas si Uncle.
Tara! Grabe, effort yun kasi sila diri, ano? Wala makadamang ba? Wala silang makadamang dito, madaggan kasi sila dito sa taas ba? Daggan kay mga, ano, nagbisita karon diri sa Tagum City, no? Ay mga, sila sir diri, sila ma'am. Yan. Sir, Asa may interview na to? Tara, ikaw-interview. Asa may ingon? interview. Hi sir! Hi sir! Where do you from, sir? I'm from Denmark. Wow! It's so far from the... Yeah, it's far from here. Yes, sir. Yeah. Do you know Denmark? Sir? Do you know Denmark? Yes, sir. I don't know, sir. You never been there. Yes, sir, but you're always welcome here in Tagum City, sir. Thank you. Yes, sir. Thank you, sir. Hi, ma'am. Hi, ma'am. Hey, ma'am. Yay. So, they from Denmark. Denmark, y'all. Yeah, we go English. Denmark. English language in the Philippines. You gotta appreciate my English language because yeah, appreciate. Naka-English ko gahat, no? Nagkatugot sa English pa rin. Nakulbaan ko ba kay English gano'n ang gatubang pero pa sa natudaraan kay gano'n. Alam mo na kaya appreciate nyo na ito kay Gigam sila Denmark. Tapos tapos sila Tagum para lang ano yung mga event diri karon sa Tagum, no? So dagan kay diri mga ano na pa yung mga band diri nag-ready na sila para sa unya nga event tarawa. Ugma lagi na. May ugma lagi na. Ugma lagi dara dagan kay sila dara mga ano dara dagan kay no. Na dagan sila mabay. Sige kayo kumasaman mga ato na budta. Dili ko ba to? Wala na ko'y kwarta, bay. Promise, bay. Real talk. Wala ko'y kwarta karon. Magpalibre. Kung sa yung kwarta, no? Tawa na ko na yung, ano yung murag dildo niya, murag nagkita-gift-tip na, oh. Tarawa akong gorilla pada. Tarawa akong gorilla pada. Oh, kasi gusto mo mag-sponsor sa ko'y padala lang ninyo ang address na ako kaysa Purok Sunshine to, Visayan Village, Tagum City, Philippines. Yes, subscribe lang mo. So, baga dyan kayo mignang diri, wala may labot. Mag-charge sa lagi may, ha? Charge kami dito, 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 mag-charge sa amin. So, kita yung sa taon niya kasi siguro gyaw-yaw diri, So, walang. Bye-bye. Bye-bye. So, diri namin mag-charge. Kung balik lang yun niya, pag naka-charge na ko, o ka ng cellphone, o camera, isaksak lang ako diri ang laptop para maka-charge ko. So, nag-practice drag modeling. So, karon diri may mag-charge kanyo. Dara may mag-charge. So, lagi sa taon niya. Bye-bye. Appreciate. Let's go.